Ma, dali ra gud ni ma. Bertis kay ka mauy. What? Taka ra magakluwi oy. Ano ko din sa balay? Nadungog mga gwapa ko ma. Kasi mo na feel ang giingnan ka ana. Ay, salamat makauyab ni jud ko ane. Wala masura kita sa kinumo sa mong papa. Bata pa nimo maguyab-uyab ka. Abi kay giingnan ka gwapa ka, may uyab na din ka. Puyok luwe me. Si nano ma. Tubo ngog ko. Manuwit bis mama. Pataka ra man siya istorya diha oy. Ha? Palaka na. Ko baki. Nah, palaka nuon. Unsa naman ng bataan ni? Nagpataka naman siya yaw-yaw. Wa na naamaw na. Amang karon na. Balo ko gusto dia ma. Amang naman nuon. Hawa di abi. Pag maritis na dito, samok kay kaoy. Mo naman nuon ko ni mamag lamok. Uy. Ma, ako power ma. Abuang ko nimo ba? Kabuang lang ko dia ma. Unsa tog istorya nimo? Ha? Dool dire. Pa. Sige, dool dire. Wala, gwapa ka ma. Aw, abi kog unsa. Na, pagtarong yun.